Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon, padayon natong iampo sa Ginoo ang kalinaw sa kalibutan labi na sa atong nasod nga unta magpatigbabaw ang pagsaksi sa kamatuoran dili magpadayon kini mga pagpamakak. Ang ato sad nga mga benefactors and donors sila nga nagsigig support nato pinaagis pagpamalit sa ato mga raffle tickets para sa ato mga proyekto hatagan untag dugang pang mga grasya ug panalipod sa Ginoo. Atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya tan-awa nga maluluyon ang imong mga pinili aron ang mga nangataw pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga way katapusan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagula nila sa lawak sa labang hukmanan, ug nag-ingnanay sila, unsa may atong buhaton ni ining mga tawhana. Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila ug dili kita makalimod ni ini. Apan karon, dili masangyaw pag-ayo kining hitabua, ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles o giingnan nga dili gayud sila magsulti
o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikarang pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ablihi ka nako ang mga ganghaan sa katarong, musulod ako kanila ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipataling hugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa sa kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga nahinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Humaniini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuohi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an, samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo og tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo niadtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw, ikaw, O Kristo. Kristo. Ang pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo gipakita gyud ni San Pedro diri sa unang pagbasa nga makahatag og kalig-on nato. Nga bisan paghulgaon, bisan pag ang authority na maoy mo badlong og mo baod, di gyud mahadlok. Mao na ingos Kristo, the truth will set you free. Ningon pagani si San Pedro, hukmi kono ninyo, kinsa may among sundon, ang sugo sa Ginoo o ang sugo sa tao. Ngilingay mong tupad na kinsay imong sundon, Ginoo o tao. Kung moingon ron ang tao, sige, sulti diha, di ba? Patyon tika, saman. Nya ang Ginoo moingon, pakamatay lang. Ana, sama inyong sundon. Na hilom na. Moingon ang tao nga, sige, sulti gani kaani, din agit ti katagaag ayuda, wa na kay madawat. Nya ang Ginoo moingon, sagdi lang og mamatay ka nga wa na kay kaon, basta sunod lang gid nako. Ay kisa may inyong sundon ana. But lang. Mao na unsa may mahitabo kun mosunod tas Ginoo? Supakon ta sa kalibutan. Supakon ta sa mga tao nga nias kalibutan ang kasing-kasing o gunahuna. Mo nang gihulagway diri sa tong ebanghelyo, ang unang mga gipakitaan sa Ginoo sa kamatuoran siyang pagkabanhaw sama ni Maria Magdalena, wa tuhoy mismo sa iyang mga kauban, wa mo tuo. Ang mga lain sang tinun-an nga naglakaw ngadto sa Emmaus ni sulti wa gyapon tuhoy, hangtod nga sila nagyong 11 kabuk ipakitaan ni Kristo og giingnan, kagahi ninyo og ulo. Tuo na sila, nisimba na sila sa Ginoo, agisugo dayon sila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingay mong tupad ina pila na imong nasangyawan. Pila na? Daghana? Oy. Basin og nangahimo na tang bakol. Unsa maroy atong dapat isangyaw sa atong parokya? Unsa man? Nga ang tanang tao ato yung papaliton. Raffle tickets. Isangyaw ang raffle tickets. Nga mamalit kita tag 200 pesos ra ni siya. Unya og kamoy pilion sa Ginoong palaran, inig raffle, ma-first prize mo, 500,000 pesos. O ma-second prize, basig
100,000 pesos. Pero 5 sad mo kabuok mo daog. O ikarasay mo daog sa 5, 500 na sa dimo. Ang sunod, third prize, 50,000 pesos. Pero kay 8 man sad kabuok ang mudaog, o basig ikay makaangkon sa upat. Nindota. Niya ang consolation, 15,000 pesos. Pero 40 masad kabuok ang makadawat. Di ba say makadawat yung kabisag 5 lang kabuok. Dako-dako na. Pero di ta mag-apas ni ana. Kay matod pas Ginoo, kung kamo mo hatag, ayaw na gid mo paghunahunag bayad. Pero dawat lang mo bisan unsay ihatag sa Ginoo kaninyo. Maigsoon, ang atong nasod nang inahanglan karon og mga witnesses, mga saksi sa kamatuoran nga ang kaluwasan dili gikan sa tao, dili gikan sa mga gamhanan kana mga authorities nato. Ang kaluwasan nga tinud-anay gikan Dios Ginoo. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, ningon ta diri, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Kung dili na ta patalinghugan sa Ginoo, iya nang tugutan nga ang yawa na mao'y magsigig hari nato tungod kay wa na sa gitay pagpakabana sa iyang sugo, magkalisod gyud ta. Sama pananglitan aning gubat karon. Nganong nadayon man ang gubat kay ang mga leader sa nasod sama sa Amerika, Iran, Israel, wa na maminaw sa Ginoo ang ila ng kaugalingong hukom o pamaagi mo'y gisunod. Ngayon sa may resulta, daghan kay tang naglisod karon tungod aning gubat. Wa ta maigo sa bala, pero naigo ta sa krisis. Kani sarong gibuhat aning atong mga leaders sa atong nasod, siging away, siging pamulitika, wa gani magtagad sa atong dako kaing krisis. Wa sila'y pagpakita sa kamatuoran. Naagaroy kusog kay social media. Unsa man ang atong presidente, masakiton pa, maibaglawas, makahimo pa ba siya paggiya nato o dili na ba? Mao na roy pangutana. Gani ang pinakapangutana, asa na kuno ang presidente nganong wala nay itang public appearance nga live conference with kaning mga media men para naagi live. Nganong gitago-taguan man ang kamatuoran kay mahadlok nga mabulabog, mahadlok nga mabati. Kay ang kamatuoran usahay sakit man, pero ang Ginoo gyud atong sintrohon. Unsa may resulta aning ilarong pagsigig tabon sa kamatuoran, ni samot gyud ang atong kalisod. Tiaw mo na atong gasolina karon og ang mga krudo, labi na gyud ang krudo, 40 ng taasag saka gikan 150 ni adbot nag 170 mo siguro mo 200 na ni karon. Ang gasolina gikas 90 kapit karon 100 na sa 20. Mao kuno na aron didto ipamutang ambot lang tinuod ba check up lang ninyo basig mas labaw pa. Nganong wa man kapugong ani ang atong presidente, ang atong mga gamhanan dihang in charge sa atong panggobyerno. Kay wa man sila mag-atiman, lain may giatiman sa kadaghanan, ang impeachment man, ang ilamang politikanhong agenda, dili man ang panginahanglan sa nasod. Muna, gilupig ta sa ubang mga nasod nga silingan nato dinis Asia sa malangganis Vietnam ug uban pa, Singapore, Japan. Wa kay sila makasulbong ang ilang krisis, labi na gid ang price sa ilang oil kay ang mga leaders sa ilang nasod nagtinabangay unsaon pag atubang kining nasudnon og global nga krisis. Di para sa ato dinhi nga naot pa unta makaamgo ni sila maghiusa unta i-impeach naman hinoon ang ilang mga kauban, kasuhan naman ng ilang mga kauban imbes nga maghiusa ta kay magtinabangay tag asdang aning atong kaaway nga krisis, mag away naman hinoon namusamo tag kalusno murabag
magtiayon ba nga nasunog na inyong balay, imbis magdungan mo kuhag tubig kay inyong ibubuos kayo, nagbugno na hinoon mo diha sa balay. Unsa may resulta? Mapaig mong duha. Mapaig. Dungan mo nitong kuhag balde. O dungan baka mong layat aron nga di mo masunog diha. Nagbugno naman hinoon, nag-away naman noon. Di, wan nyo tabanga ang dako kayong sunog. Kamong duha na apil. Mo na maminaw ta ni Kristo. Yes, patalinghogan ta ni Kristo, pero kita sad mo patalinghog kaniya. Matud pang San Pedro, sundo nato ang Ginoo, dili gyud ang sugo sa tao. Kay kung musunod na ta sa sugo sa tao, ang inga ni Kristo kanato, pagkabuang gayod ninyo, pagkakulang ninyo sa pagtuo. Tapos ang lingi sa imong tupad ing na buang pakagihapon ing na dili na nituo na kos kamatuoran hinaot paunta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita nga mapaubsanon ngadto sa Dios nga naghatag kanato sa tinuod nga kaluwasan pinaagi sa iyang pulong. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhong Ginoo sa iyang pagmantala kaniya ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo, agig pagmatuod sa atong gugma alang kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga dili unta kita mobatid kalagot ngadto kanila nga mosupak kanato, hinuon iampo nga magbag-o sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahupay diha sa ilang giantos, kay mituo man sila sa nabanhong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, ngatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, naghatag ka kanamo sa kalig-on o kaisog sa pagsaksi sa kamatuoran. Dawata kining among mga pagampo nga gitugot nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapusdanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot na nga moyo kami Ginoo nga mapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa,
ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Pagmahal, alang kanin, ipakita ko. Halos sila pagkahiskutan, kay ginisinuod, umamalinon. Pagkitaon mo na ako sa himit mo kayo, upasanta ko sa pagkamalaniwan mo. Kining kasing-kasing mo sa gugma alang Magampo kita, o Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, o itugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on. Nya mahitabo ra ni kung sundon gid nato ang Ginoo dili ang sugo sa tao. Salamat kaayo sa namalit na to og raffle tickets. Padayon tagpamaligya hangtod pa ni July 25 atong pagpamaligya. Nya naasad tay one stop challenge nga tag 20,000 ang atong ticket nga kaning Listen, Unite, and Build tag 200 pesos. Nya unsay atong mga projects ani? Ang atong bell tower, ang atong adoration chapel, niya ang atong bag-ong CR diha sa kilid, aron di nata magsigig lakaw-lakaw mari mauwanan pagyod. Niya ang atong sunod, kaning ato na lang isunod atong mga bangko, ato na ning ilisan, niya diha sa gawas, atong himuon tingali ang mortuary o kana dihang sentro. Niya padung nata nga luyo. Apil na sad ang atong paghimo niya sa bag-ong kumbinto nga atong gi-envision diha anang dapita sad sa dool na ato rong parkingan nga dapita. So kining tanan
mahitabo ra ni kung kita maghigugmaay. Sige. Nya nga atong mass wedding, kada adlaw open na ta karon para sa mass wedding anha lamos opisina aron nga maka-register dayon. Nya ang atong DPR nagpabilin nga 80 pa kabalay ang atong matarget nga mahimo, nya 18 pa atong nabuhat. Unya ang atong high mass para sa misa sa Divine Mercy, main misa ikadomingo alas 7 sa gabi. Nya human sa misa do natay short procession, libot lang aning atong Camino, mini Camino road. Nya human ana manguli tang malinawon. Ana no? Sige. Aw na day kuan ako ning ipadayog pahibalo kaning musical play nga gitaytulan og The Grease sa atong San Carlos Seminary College karon ning April 17, 18, 19, unya 25, 24, 25, 26. Ang ilang tickets 200 pesos para sa matinee show inig ka alas 2 sa hapon. Unya ang gala show alas 7 sa gabi 500 pesos. Suportahin ninyo gawas nga makatabang mo sa seminaryo San Carlos Seminary College, ma-amaze pagyud mo sa kanindot sa ilang pagkanta. Nindot gyud ang mangantang seminarista kay bisag yabag di ninyo mailhan. May kaya na sila na agim sa mediha. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.